Kain mga kaidol. Manid to. Lami kaidol. Init-init pa. Ay. Yan eh. Eat. Ano ba sih?
Miyay. Ah. Mga idol. Kung giganahan ka nga video mga ka-idol, pahingi naman ng share mga ka-idol. React. Ako na kayo nagtatapang sa mga small content creator mga ka-idol. Salamat. Amping kanunay. God bless.